Sa nagmisyon pa ko kanhi sa Burkina Faso sa Western Africa kana siya, usa ka nasod nga semi-disyerto, dili pa gyud siya disyerto pero init gyud siya kaayo. Unya halos walay tubig ang tibuok lugar, unya halos patag pud siya kaayo nga pagkalugar. Ang ilang ulan matag tuig, ang normal nga tuig, dunay duha ka bulan nga ulan sa matag tuig nga normal. Unya kanang duha ka bulan nga ulan dili na ingon nga kada adlaw. Kung adunay usa ka ulan o duha ka ulan sa usa ka semana, nindot na kaayo. So kung nindot gyud kaayo ang tuig, moabot og 3 ka bulan ang ilang panahon sa tingulan or rainy season. So tungod kay jutay raman ang ilang ulan sa ato pa wala sila'y tubig, ang ilang buhaton, ang ilang gibuhat mao nga sa mga lugar nga medyo bakilid gamay, ilang alihan didto sa ubos. Aron nga inig ulan masalod ang tubig ulan ug unya duna sila'y gitawag og artificial dam or man-made dam. Mutoy ilang supply sa tubig halos tibuok tuig sa halos tanan nilang panginahanglan ug sa ilang mga kahayupan. Natural kung dunay tubig, adunay mga tawo. Sa usa niining maong mga dam, aduna kami kapilya nga adunay monthly mass tungod sa weekly mass, no? Tungod sa kadaghan sa mga tao didto. Usa ka adlaw nga Domingo sa akong pag-adto alang sa akong misa. Mintras gahumili ko parihas ini, dunay tawo nga nakita nako nga misulod sa simbahan. Itom ang iyahang karsunes ga sinina siyag puti nga long sleeve. Unya duna siya sungkod nga taas kaayo halos dublihon ang iyang ang gitason siyang sungkod kumparar sa iyang gitason. Unya klaro kaayo nga basa siya abot sa dughan. Mao to nga curious lang gyud pag human sa misa, ako siyang giduol, no ako siyang gipangutana, binisayo na lang nako diretso, ningon ko niya, asa man kagikan tay, nganong basa man ka. No? Unya kini mao nga tigulang mga igsuon niingon siya nga iyang gitudlo nako ang iyang balay ni siya akong balay naa diha sa pikas nga bahin sa dam. Actually makita gito iyang balay dito sa pikas. No? Unya niingon siya nga gikan dito nakita nako ang imong sakyanan nga niabot na ka. Unya kay nakabalo ra gyud mi nga dili ka kabalong muhulat, no? Niingon siya on time ra bagyo ka pirme inig abot nimo kung oras na sugod ka dayon. Sumauto nga niingon siya nga ni cross na lamang ko direkta gikan sa akong balay padulong dire sa kapilya, no? Agi sa dam. Mo daytong basa kayo siya abot sa dughan, nya nagdalag taas kayo nga sungkod, kay katong taas kayo nga sungkod, mo daytong iyang tusok-tusok siya na tubangan isukod kung dili ba siya malapawan sa tubig o dili ba humok ang yuta nga iyang tumban. Unya niingon ko niya, nga naman pugang ni cross, pwede ramang kag mulibot. No? Niingon siya, pwede magmulibot, ang problema mauni. Kung mulibot ko, malate ko sa misa. Unya kung malate ko sa misa, sayang kaugalingong pulong, niingon siya, dili ko makakaon sa lawas ni Kristo. Sumutong direkta siya nga ni cross, kay at least tinuod nga lisod, peligro, pero direkta. No? Sa ato pa mas dali siyang moabot kaysa mulibot siya sa dam. Tungod sa usa ka mahinungdanong tumong alang niya, nga mao nga makakaon siya sa lawas ni Kristo, ang santos nga Eucharistia. Makatandog kaayo mga igsuon ang gisulti sa maong tao. Alang niya, musimba man lamang siya, kinahanglan nga
makapangalawat gyud siya, makakaon sa lawas ni Kristo. Alang niya bilang usa ka Kristohanon, usa ka Katoliko, kabahin sa iyang kinabuhi ang pagkaon sa lawas ni Kristo, ang santos nga Eucharistia. Mao na nga naningkamot gyud siya nga makaabot sa misa nga dili siya maulahi kaayo aron nga makakaon sa lawas ni Kristo. Ang pangutana karon mga igsuon alang sa matag usa kanato bilang mga Kristohanon. Unsa man ka mahinungdanon alang kanato ang pagkalawat, ang pagkaon sa lawas ni Kristo. Daghan nato mosimba apan dili makapangalawat tungod sa nagkadaiyang mga kakulian sa atong nga kinabuhi. Aduna ko'y mga nadunggan nga muingon nga ma-discourage na gani kuno sila usahay kay musimba sila pero gusto silang mangalawat apan dili gyud sila makapangalawat. Muna nga akong tambag nila, ako silang pasabton, muingon ko, dili ingon nga dili mo simba. Kaya kung dili ka mo simba, mas nalayo na hinuong ka sa Ginoo. Doon na pa kay kakulian, magpalayo pa ka sa Ginoo, unsa naman unya ang imong kinabuhi. Mga igsuon, ingon niini, aduna tay gitawag og sacramental communion. Ang aktual nato nga pagkalawat sa lawas ni Kristo sa santos nga Eucharistia panahon sa misa. Apan aduna usab kitay gitawag og spiritual communion. Unsa man kining spiritual communion? Mo ni nga atong gihimo ni atong panahon sa pandemya, di ba? Panahon sa pandemic, dili man ta pwede mo simba kay mahadlok man tag matakdan. And during that time, we were all considered as sick persons, sick people. Each one of us, mga masakiton kita, strictly speaking. Munang mahadlok tang mutapad sa laing tao, mudol sa laing tao, kay naaga ni muubo, sa muigham ra, makuyawan ta, kay COVID na niya ni. Unya ikaw nga nagduda ka nga may COVID siya po, nahadlok po, kay basi may COVID ka, puros man ta nahadlok, dili na ta magduol. Sumuna nga wala tay public, technically speaking, public mass na itong mga panahon na doon nalay mga pipila, pero padayon ang misa. Sumuna nga nihimong live ang atong mga misa, sugod niya itong mga panahon na, kay kinahanglan man, we still have to connect to our people, to the faithful. No? Sumuna mo mag-live mass ta. During that time, sa panahon sa live nga misa, kung nakabantay mo, inig communion adunay gitawag og pag-ampo alang sa pagkalawat nga spiritual or prayer for spiritual communion. Mo na siya atong gihimo. Kana mga masakiton natong mga igsuon nga nagtan-aw sa TV panahon sa misa, mo na spiritual communion nilang inig kalawat, spiritually speaking, ilang gikalawat si Kristo. So dili ta ngayon nga magpalayo sa Ginoo tungod lang kay duna tay kakulian. Kung dili hinuon mas maningkamot pa ta nga mahiusa ang atong kinabuhi diha ni Kristo. Ug mo ni ang gihimo niadto maong tigulang nga akong gisgutan sa unahan mga igsuon. Buot siya nga mahiusa ang kinabuhi diha ni Kristo, hinungdan nga sa iyang pagsimba, buot gyud siya nga makapangalawat. Dili siya ganahan nga malate. Kay dili unya siya makakaon sa lawas ni Kristo. Unsa bay atong gihimo panahon sa atong mga misa? Usahay gani mo simba ta, murag wala ra sa atong buot ng atong pagsimba. Usahay murag ritualistic na lang ang atong pagsimba, makahuman ra misa okay na. Usahay mo simba ta, lahi pagani ang atong tumong, tingali ang uban ganahan ra makakita silang mga crush din ha or ang buto kinsa. Or ang uban, timingon ra ng misa kay nisimba ang nangutang nila para maningil. Unya simba da imong tuyo, nga lain man mong giadto, gipahimos lang ra nimong misa, pero lain gyud ang imong tumong. So in the end, you are not using that occasion to come closer to Christ. No?
Wala nimo gigamit ang okasyon aron maduol ni Kristo kung dili ang maong okasyon sa santos nga misa gigamit nimo alang sa lain nimo nga mga tumong diha sa imong kinabuhi nga walay labot sa imong pagtuong Kristohanon. Muna nga nindot kaayo mga igsuon ang mensahe ni Jesus alang sa matag usa kanato nining Dominguha karon sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo nga atong nadungog mao ni siya ang padayon, continuation sa atong gitawag og discourse on the bread of life, Ang diskurso mahitungod sa pan sa kinabuhi. Nga nagsugod ni atong panahon nga si Jesus mipakaon sa kapin sa 5,000 ka mga tawo gamit ang 5 ka pan ug 2 ka isda. Niadtong Domingo mingon sa Jesus nga siya gikan sa langit na suko ang mga tawo mo ni nahitabo sa ebanghelyo karon sumpay. Niingon sila nga ano man siyang niingon nga gikan siya sa langit nga nakaila man ta niya. Anak man ni Jose ug ni Maria ato man ni silingan ara man ni dinhi. Unsaon man niya paggikan sa langit. Sumanagipasabot sila ni Jesus nga tinud anay gayod nga gikan siya sa langit ug nakakita ug nakaila siya sa amahan. Ug siya ang ngagikan sa langit siyang pan sa kinabuhi. Mo na yang giingon sa ebanghelyo ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili na gayud gutomon. Ang mukaon niining maong pan dili na mamatay ang inyong katigulangan na ngaon sa mana dito sa kamingawan apan nangamatay gihapon. Kay nga naman, ang ilang gikaon nga mana pagkaon nga madunot. Kay ang ilang gitagaan niya itong maong pagkaon, maong lawas nga madunot. So adunay katapusan. Samtang ang pagkaon nga gisgutan ni Jesus, pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon, dili madunot. Pagkaon nga espirituhanon nga atong gikinahanglan, kay ang kinabuhi usab nga gisgutan ni Jesus diya sa ebanghelyo, kinabuhing tunhay, kinabuhi nga walay katapusan. Nga sa ato pa kung buot kita nga maningkamot, dinhi nining kinabuhia, angayan nga atong paningkamutan labaw sa tanan nga maangkon nato ang kinabuhing dayon. Ug busa kung maningkamot kita nga makakaon, maningkamot kita nga makaon nato ang lawas ni Kristo, ang santos nga Eucharistia. Ug mao kana ang atong gikinahanglan. Tungod kay kanunay kitang nalayo sa Ginoo diya sa atong kinabuhi, tungod kay ang atong kinabuhi puros raman ang atong kinabuhi sa kalibutan ang atong gihuna-huna. Ang atong gipaningkamutan ang atong kinabuhing kalibutanon man lamang nga lumalabay. Wa man nato tagaig insakto nga bili ang kinabuhing tunhay nga gisaad sa Dios alang sa matag usa kanato. Kung doon na kita'y panahon, mga igsoon, nga maningkamot alang ining kinabuhia, nga may katapusan, mas angayan nga gahinan nato og panahon ang kinabuhing tunay nga walay katapusan diha ug uban sa Ginoo. Dili ganita maningkamot alang yan ang maong kinabuhi mga igsuon, malayo kita sa Ginoo, maluya kita diha sa atong kinabuhi. Mo ning mensahe sa unang pagbasa karon nga gikutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Nga diin si Elias gikahapoy na siya. Ningon siya, I have had enough, I'd rather die. May pagmamatay na lang ko. Kung napasilong siya sa usa ka kahoy, gikahapoy na siya siyang panaw, siyang kinabuhi. Mingon ang anghel kaniya, bangon, kaon, kay di tingali unya dili ka makalahutay sa panaw. Bisan pagikapoy ng iyang lawas, aduna pa siya misyon. Kinahanglang siya mo padayon kay gisugo siya sa Ginoo, bisag dili siya buot nga motuman niini. Unsa mang panawa kini mga igsoon, atong hinumduman nga propeta si Elias, ato pa ang pagkaon nga gihisgutan dinhi, dili lang pagkaon alang siya lawas. Tinuod nga mukaon gito siya, kay luya gito siyang tinuora, gigutom na pud siyang tinuora,
Pero bilang propeta, adunay minsahe ang Dios nga ipaabot, pinaagi kaniya, ngadto kaniya, pinaagi kaniya, ngadto sa katawhan. Nga kinahanglan ang mga tao mo kahaon sa espirituhanong kinabuhi aron makapadayon sa ilang espirituhanon nga panaw, spiritual journey to eternal life. No? Muna nga si Elias ang pagbangon pagkaon na baskog siya, ugo niya nakabot siya sa bukid sa Sinai. That is the mountain of the Lord. Muna'y atong padulngan, the mountain of the Lord for us now is heaven, our ultimate destination. Kung sa atong kinabuhi nagtuotang dili ta makaabot diya sa atong ultimate destination, that is union, total union with God, then we are failing in this mission. We are failing as followers of our Lord Jesus Christ. The Lord will not be happy if we do not do the right thing that is pleasing to Him. The bad thing is that we always want to please ourselves. We want to see ourselves successful here on earth, and we forget that this life is not eternal. This life will end. Nga sa ato pa kung adunay angayana nga malipay mga igsoon sa atong kinabuhi o sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dili si bisan kinsa, dili ang imong bana, dili imong asawa, dili imong ginikanan, dili imong mga anak, dili inyong mga silingan, dili gani ikaw mismo, kung dili ang Dios lamang. Sa ato pabisag kinsa pa ang nalipay sa atong gibuhat sa kalibutan mga igsoon, kung wala nalipay ang Dios, dili mao ang atong gibuhat. Kay angayan man lamang, angayan man gayod, nga ang Dios lamang may malipay sa atong kinabuhi. So let us try to examine ourselves. Tanawon kuno nato ang tagsa-tagsa nato ka kinabuhi karon. Ang atong mga huna-huna, ang atong mga desisyon, ang atong mga buhat, nakapahimuot ba sa Ginoo o wala? Kung wala kini nakapahimuot sa Ginoo, then we have to reconsider the things that we do in life. Otherwise, we will not reach our destination, that is heaven, that is with God. Nakibaw mo na itong pangandoy, mabitaw na magpabunyag ta, mabitaw na musimba ta, mo na mag-ampo ta, mo dawat ang mga sakramento, kay buot nga makaangkon sa kinabuhing dayon, kunya nga itong gibuhat, wa man nakapahimot sa Ginoo. No? So dili na tumangkon ang kinabuhing dayon, mo na ni we have to reconsider. No, amita dili dagway di gyud ko angaya mo padayon ini. Kay wa man nakapahimot sa Dios. Dili man ako mangkon ang kinabuhing tunhay kay dili manimao di ay. Unya kay iya man ta ni Kristo, binunyagan man ta, we belong to Christ. So if we belong to Christ, then we have to do what is required of us, as followers of our Lord Jesus Christ. And that is the challenge. Muna siya na din ang hagit diha sa atong pagka-sumusunod ni Kristo. So manghinaot ako mga igsuon nga ang atong kinabuhi, magaubay unta kanunay. Our life should align, no? Should be aligned with the will of God. Nga sa atong kinabuhi kanunay kita nga nagaubay o nakapahimuot sa Ginoo aron sa katapusan ang gisaad nga kinabuhing dayon maangkon gayud nato. Anaa ang pagkaon nga magdala kanato sa kinabuhi, gitagana sa Ginoo, giandam sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Ang ato na lang buhaton mao ang pagdawat niini. Ug busa atong himuon nga panag-ingnan ang gisulti ni atong usa ka tigulang nga akong giisgutan sa unahan. Musimba siya, naningkamot siya nga makaabot sa santos nga misa ug unya makakaon sa lawas ni Kristo.